So ang sunod nga muhatag o conversion story kining ni sa inyong atubangan karon. I am Brother Paul San Pablo Alima. I was a Jehovah's Witnesses bird and served in this religious organization for 15 years as ordained minister or pastor saksi pa ko ni di ko ganahan nga mudala sa akong middle name nga San Pablo. Kay kami mga saksi ni Jehovah, kontra yun namo ang mga santos. Dili mi ganahan nga mutuo sa mga santos nga giri kugnay sa simbahan nga katuliko. Ang amo ra gyud ganahan nga Santos, mao ra gyud si Bilma Santos. Judian Santos palagpakan nato Ginoo. Dunay lima ka bugat nga rason kung nganong midiside ko sa grasya sa Ginoo niadtong May 29, 2011. Diin gibiyaan ako ang pundok ka akong damat-an, Although it was painful to leave the Jehovah's Witnesses, since I established so many friendships, kanang tinuuhan ba nga diha, kanang bata, mawag yung namatang na mo, tapos nagserbisyo ka og kinsi ka tuig dayon imo na siyang talikdan, dili ba ya lalim ang bation sa sulod sa imo kasing-kasing? Sako sa ng Ginoon lima kabug at nga rason sa akong pagbalhin. Ang una sabta nako ang kamatuuran. Nga sa kapin sa 40 mil ka mga nga mitoy hakaw sa kalibutan. As of now there are more than 40,000 man-made cults on the face of the earth. But Christ established only one nakasabot ko nga isaray gitukod ni Kristo. O ang akong tinuuhan nga namatan, na diskubrihan ako, nga tinukod na ay o tao, nga usa ka Amerikano, aging o si Charles T. C. Russell, niya itong si 1872. Sa dihang gipangitaan ang simbahan nga gitukod ni Kristo, wala pakiyasa sa ginoo ang pangandoy sa akong kasing-kasing. Akong nadiskubrihan sa akong pag-estudyo o ecclesiology, history and religion, nga walay laing simbahan. gitukod sa atong ginong Kristo, gawas sa simbahan karon nga atong gipasakupan ang simbahan nga katuliko palakpakan nato ang ginoo. Ikaduha, nga rason, nganong mibalhin ko sa katoliko, kaya ang simbahan nga katoliko, anaa din ang assurance of life everlasting. Ni adinhe he, ang kasiguruhan sa kaluwasan, ang kasiguruhan nga maangko nato, ang kinabuhi nga tunay. Nga naman, kining santos kay Eucharistia, kining maong sakramento nga gitukod ni Kristo. Mingon si Jesus, Juan Kapitulo 6.51, I am the living bread that came down from heaven. Anyone who eats this bread will have everlasting life. Si Bisan Kinsa, nga mukaon sa akong unod, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may buot ipasabot diha sa Ginoo? Gipasabot niya ang Santos nga Eukaristiya. Mingon si Iso sa ilang sinultihan, Tuto isten motosuma. Tu didominon hoper homon, Puyete tuto isten anamnesin imen. Kini ang akong lawas nga igahatag kaninyo kaun ka, ninyo, ka, ka ini ug buhata kini sa paghandom kanako. Mao ni ang santos nga misa. Kining santos nga misa ang nagtukod ni ining maong sakramento mao ang atong Ginoong Hesukristo. Og miingon si Hesus, buhata kini Do this in memory of me. It is not a request. It is a command. Wala si Kristo ng hangyo nato nga tambungun mong misa. Kaya kung hangyo, pwede na balibaran. Pero kay sugo man, kinahanglan to manon. Mo, nang kitang makatuloy ko, kada adlaw tadunay santos gayo Eucharistia, kami sa saksi ni Jehova ka usalang me magmisa sa isa ka tuig iatol na namo og bernesanto Santo o Holy Week nga diha sa Holy Week takdol ang bulan Ayder matunong na sa bernesanto, Santo matunong sa Holy Santo basta ang matuman sa amo kanang buwan pagsalop na sa adlaw nganong pagsalop namo sa adlaw himo o namo among misa kay katapusan gud nga panihapon sa Ginoo alangan himo o namo na sa buntag di na nakatapusang panihapon mahimo na katapusang pamahaw mo nang sa hapon gud mi magmisa pagsalop na sa adlaw maupoy paggawa sa takdol nga bulan pero di mi mga aswang ha magsugo dayon mi og misa sukat gyud sa akong pagkabata ang akong mga parents pirmi gyud ko dadon sa among once a year nga celebration ug hangtod nga nahimo kong ministro sa saksi na Jehova kinsi ka ko nga nagcelebrate sa among misa kay ang akong posisyon pare murag pare ba dili mamitinuod nga pare gyud kan nga pare mo oh, gid nang pare nato nga giordinahan sa atong simbahan nga Katoliko atong palakpakan ng atong pare Sukad nga ako mga parents gidala ko sa among once a year nga celebration hangtod sa akong 15 ka tuig nga nag sa among misa ni kausa sa akong kinabuhi wala ko makita nga dunay mikalawat sa lawas ni Kristo. Og diha nag-start ang pag-question ako sa akong kaugalingon. Kaysa dihang gitukod ni Kristo ang Eucharist, kung sa may giingon ni Kristo, kaon ka mo ni ini. Ipakaon ni Kristo. Dayon sa amo, magmisa mi, wa may kalawat kanang among ustiya pagkahuman namo og celebrate ilubong namo sa likod sa among simbahan kaysa among pagtuo kanang lawas og dugo ni Kristo, huli walay o sanamo nga deserving nga mo kalawat ni ana ibin ang among pagtuo sa law, sa tinapay og bino isimbol. Ang among Bible na may kaugalingon nga translation, New World Translation of the Holy Scriptures, ang mabasa diha, this means my body. Meaning, ang among pag-interpret sa body of Christ, symbol. But despite symbol, ang among pagtuon ni Ana, recognize na namo as huli. Ngaway o sa namo, nga bisan unsa panamo kabuutan way makaako namo sa pagkaon sa lawas ni Kristo. Mo nang importante yun di ay ang body of Christ Nga man miingon si Jesus kung mukaon ka mo sa akong unod makaangkon ka mo sa kinabuhi nga dayon. O kumusta man katong dili mo kalawat? O sa so may giingon sa ato ginoo? Ang tubag, Juan kapitulo 6:53, miingon si Kristo, sa pagkatinuod sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo. Kung dili ka mukaon sa akong unod, wala kamoy kinabuhi nga dayon, o kung mamatay ka mo, dili ka mabanhaw sa kinabuhi. Unsa daong mahitabo sa dili mukaon sa lawas ni Kristo, na ay kinabuhi o ay kinabuhi. O ay kinabuhi. Karon kay kami mga saksi ni Jehova, dili man mamukaon sa lawas ni Kristo. Bot ipasabot, wa dai kinabuhi. Asa makaplagan ang kasiguruhan sa kinabuhi nga dayon? Pinaagi sa pagkalawat sa lawas ni Kristo o ang simbahan nga katoliko, ang simbahan katoliko nga adunay misa. Diin kita makakalawat sa lawas ni Kristo nga muhatod ka nato sa kinabuhi nga way katapusan. But ipasabot ang kasiguruhan sa kinabuhi nga way katapusan. Nia, sa simbahan nga katoliko palakpakan nato ang gino. Mauna nga ni May 29, 2011 gibiyaan nako ang pundok ngaway kinabuhi. Og mibalhin sa simbahang katoliko, ang simbahan nga adunay kasiguruhan sa kinabuhi nga katapusan, palakpakan nato ang ginoon. Munang pagkanindot sa atong simbahan, daghan ang advantages. Ang advantage number one, tinukod ni ni Kristo. Ikaduha, ni adin ang Eucharist, ang presensya ni Kristo kay si Kristo na naad, magaoban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan ang Eucharistia nagsilbing presensya ni Kristo nga miduyog hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi o katapusan sa kalibutan palakpakan atong Ginoo. Pero unsa sa sa uban nga mga Imbis ni sa simbahan ang assurance of salvation, gitalik nila ang simbahan ka ng Katoliko. Nganong ilang gitalik ang simbahan Katoliko? Ang nakaingon ni ini, kato si Bradwin ni Alegria. Ngano man? ang pagkaon nga gidala sa atong pare espesyal lawas ni Kristo kung kaon kita makabatong ta kinabuhi nga dayon pero ang mga pastor pod do na poy kompetensya nagbitbit pod si pastor Winnie Alegria og duha ka kilo nga bugas lima ka pakiting nga noodles og duha ka lata nga sardinas Onsay na hitabo sa uban nga mga Gibiyaan nila ang simbahan nga ni Kristo. Gibiyaan nila ang simbahan nga niya ang kasiguruhan sa kinabuhi nga way katapusan. Kay dito may subscribe sa pagkaon nga bit sa pastor. Unsa ang dangatan, kumukaon kita sa lawas ni Kristo, makabatun kita sa kinabuhi nga dayon. Palakpakan na itong Ginoo. Og unsa man poy mahitabo nato kung sige ta kaon sa gidala sa mga pastor. Kung sige ta kaon sa gidala sa pastor nga sardinas, sa noodles, madugay madali makabaton gayod kita o kabuhi. Ang sa simbahan nga katuliko, kinabuhi nga dayon. Pero ang gibitbit sa laing tinuuhan, makakabuhi. Kinabuhi nga dayon versus kabuhi nga dayon. Asa may inyong gusto? Kinabuhi nga dayon upang kabuhion ka mo sa dayon. Ay bahala mo, oy. gipili nako ang simbahan nga katuliko kay kini ang itukod ni Kristo. Kini ang simbahan nga anaa kaniya ang kasiguruhan sa kinabuhi nga way katapusan palakpakan natong dito. Ognyan tong May 29, 2011 sa adlaw nga nagpabunya ko sa simbahang Katoliko at age 36. 36 anos kong gibunyagan sa Katoliko. Dako ang pagpasalamat nako sa gugma ug kaayo sa Ginoo taliwa sa akong kanhing kinabuhi. During my active years as minister of the Jehovah's Witnesses, I underwent special studies in the field of argumentation and debate in order to attack and destroy the Catholic Church and her teachings. Ang akong buhat sa akong aktibo ng makatuigan sa akong pagkapastor ang misyon sa pag-uba sa simbahan ng Katoliko. Munang wagid ko mahibong kaginganlan ko sa akong mga parents og pool. Gikuha na sa akong parents sa pangalan ni St. Paul. Unsa may kinabuhi ni St. Paul. St. Paul was a vicious enemy of the church. Mangtas siya kakaaway sa simbahan. But on the road to Damascus, he encountered Jesus. A light, a shining light shone upon them and he heard a voice from Jesus saying in Aramaic tongue, Shaol, Shaol, maat radefine. Soul, soul, why you are persecuting me? Nabuta si San Pablo, si Saulo. Taliwa sa pagkabuta ni San Pablo, nakit-aniya ang kamatuuran sa pa ang misteryo sa pagtawag sa Ginoo. Taliwa sa pagkabuta diha hinuon nakita sa tinuod nga kahayag nga mao si Kristo. Mao nang sa akong pag-uting kay aron tun-an og mag-research unsaon on uba sa simbahan nga Katoliko. Kanang ako mismong research mo kana ang gigamit sa Ginoo nga makita nako ang kahayag sa kamaturan sa simbahan nga Katoliko kay ang akong kinaiya kaniadto daw sama ko og paniki kala ba og paniki Kwaknet? bat sa English unsa may kinaiya sa paniki ang paniki buta sa kahayag apang igmat sa kagitngit wala nako na makita sa sinugdanan sa akong panaw nga gobbon ng simbahan Katoliko, wala na nako makita ang kamatuoran. Kay akong gipangita ang sayop, buti pa sa wala ko mangita og kamatuoran, nangita lang ko sa sayop nga akong gamiton aron atakihon ang simbahan ng Katoliko. Mao na ang akong konbersyon, ako ning gipasalamatan sa Ginoo grasya kine, nga migipabuhagay sa Ginoo sa akong kinabuhi like St. Paul I was also a destroyer of the Catholic Church then but now with the shining light of the grace of God I became a part of this church I wanted to destroy and serve God in the Catholic Church as a Catholic defender palakpakan nato ang Ginoo. From destroyer to defender. Mo makita ninyo sa debate nga gisalmutan ni Father Darwin, ako tong sa likod nga nakamaron. Subisan asa ang sangka sa kamatuuran. Amo giyong ubanan si Father Darwin ang pare nga dunay kaiso nga ipabarug o panalipdan ang makamaturan ang itudlo sa atong simbahan ng katuliko. og siya ang atong min speaker karong gabi una. Ito apa? Ito, nagtago-tago pa ito dito. As na ito ko so, ka na ang una nganong nideside ko sa grasya o kaluoy sa Dios kung magkatuliko kay tinuko din ni Kristo. Niya din hi ang assurance of salvation. Okay kay akong time limited man ug wa man ako editali? detalye mag ako na explain tanan dili mahurot ang usa adlaw pero sige lang do na may panultihon sa tagalog mapalad ang taong nagsasalita ng maikli sapagkat siya ay maimbitahan muli Di na ako matapos ang lima karason og wa nako ni detalye. Pero ako makaingon ang akong pag-decide nga magkatuliko mi undergo guko og mga sufferings. I was invited to be a part of Beetle family. That is like Vatican. Because I was an active minister of the Jehovah's Witnesses. Daghan kog nahimo nga mga improvement o kayuhan sa among simbahan. Although di ni mao akong damgo nga mahimo kong ministro, my first ambition was to become a good lawyer. Gusto nako nga mahimong banggiitan nga abogado sa akong kinabuhi. Pero lahi ang dream sa akong parents. Gusto nila nga, mo serve ka sa Ginoo, oh Paul. Mag ministro ka sa atong tinuuhan, a sign of my sincere gratitude sa akong parents, nga di ko kabayad sa kaayo sa akong parents, mo nang bisan masakit nga akong biyaan ang akong gugma, akong ambisyon sa kinabuhi, ako nang isalikway, giuna na ako ang akong mga parents. Ang ako mga parents, sa pa sila namatay, nagbilin sila og sulat. O na nga sulat sa akong parents, ako na siyang gimahal. Ako na siyang gicompile sa mga mahinong danon nga dokumento sa akong kinabuhi. Nga usahay, mubati ko kamingaw, lunging sa parents, wailaing kadangpan sa panahon sa akong kamingaw, sa akong ginikanan, ang pagbasa sa sulat na ilang gibilin ka na Four pages. O kung makaabot na ko sa portion nga moingon sila nga bisan unsa man ang dangatan sa imong kinabuhi. Bisan unsa man ang mahitabo sa kalibutan. Ayaw gyud og biya sa atong tinuuhan nga saksi ni kay magkita na sa puhon sa paraiso. Kung ako ning basahon ng linya sa akong parents dili nako kalikayan nga mo tubod budagay day ako mga luha. Mo giabtan og almost six years ang akong pag-decide nga mubalhin sa Katoliko kay gi-considered nako ang ako mga parents nga nagbilin kanako nga di ko pabiyaon sa among tinuhan. Pero ang ginoo, mo ko nga, uh, ang akong pagbiya, nagmarka o tatak sa akong kasing-kasing nga uh, gisakitan ko kay makadisobiko sa akong parents. Pero ang ginoo, maayos siya. Gihatagan ko niya o gaydan sa akong pag Ang ditagaan ko duha ka verses nga mo na akong gi-considered nga mo decide ko nga biyaan akong kanhing tinuohan bisan masakit ang pinakaunang bersikulo Matthew chapter 10 verse 37 Those who love their father and mother more than me are not worthy to be my disciples. Igon si Gino si Kristo, kunang inyong pagmahal sa inyong ginikanan, labaw sa inyong paghigugman nako dili mo karapat dapat nga musunod ka nako. Acts chapter 5 verse 29 we must obey God first rather than men unahon nato ang Dios pagsunod inay kaysa mga tao. og sa akong pagpamalandong ni Ining maong ibanghilyo sa Ginoo nakaingon ako ng Lord ko mag ko in favor nimo makasabot ra ang ako mga parents kay ako mga parents sila ang nag-introduce kanako sa Ginoo sila ang hinungdan nga mi ko nga mag-serve sa Ginoo katong akong pagserbi sa saksi Joba ako to considered nga para to sa Ginoo kay mao man honest bikan akong kasing-kasing ako itong recognize as training ground nga nakaabot po ko din hikaron sa simbahan nga makahatag hatag og inspiration sa inyong kinabuhi nga di gud nato biyaan ang atong simbahan dili nato na ibaylo sa gidalan ni Bradwine nga bogas sardinas, og noodles ayaw ibaylo ang katulikong simbahan ang itukod ni Kristo ayaw ibaylo ang Eucharist na maghatag kanato sa kinabuhi o kaligon sa atong pagpano. Monang dili nako na mahuman ang lima ka reasons nako. Na Pero naamay may nangayog number na nako ila daw ako imbitahon. Monang sa ako nang giingon, mapalad ang taong nagsasalita na maikli sapagkat siya ay imaimbitahan muli. So, willing ko nga magpaimbitar sa tanang nga gusto nga ma-inspired ang ilang kinabuhi. Muling on, aron nga makalahutay ta sa atong pagpagabuhi isip katuliko, taliwa sa daghang pagsulay, nga giatubang sa atong pagtuo dalaygon ang ginoo o salamat sa iyang grasya. Sa di pa mo exit, doon YouTube channel, Crusaders Channel Paul Alima. Kaniad to, Crusaders Channel lang na. Pero pag adto namo ni Padre Darwin sa Holy Land, giing na niya, Brad Paul, pun inag Paul Alima. Kaya wak na sila kin kinsa tag-iyaan ng Crusaders Channel. Motong ako po gituman ang advice sa among spiritual director. Muna, kung gusto mo nga uh, matanaw dito ang uban pa nga mga parts sa akong conversion, sa akong pagdipinsa, mga debate na ako sa mga pastors aron panalipda ng simbahan ng katoliko, pwede mo mo subscribe. At to lang mo sa inyong apps, sa inyong cellphone, pangita ang YouTube, i-type e, e, ng Procedures Channel Pool Alima. May green nga logo mo gawas. Subscribe mo. Pag o panalitan, ganahan mo mo tanaw na may ads ana. Ayaw lang po din tao ninyo iskip. Kaya mga ads ba tag 1 minute, 2 minute, 3 minutes. Pero kung kanang taas nga ka matag 20, i-skip na. O dipindi po sa inyo. Di ko mag sa inyo. Basta ako lang hangyo, ayaw lang ninyo iskip. Nga naman, ang inyong pagsakripis nga dili i tabang natin niyo sa amo nga makalahutay mi. Kay naaman ay musuod po dito nga amo po magamit sa among pagpakabuhi. Kay naa po may pamilya. Since 2014, wa na ko manarbaho. Wala nako ko magnarbaho. Nga naman, nahibalo ko. Nagitawag ko sa simbahang nga katuliko aron mo serbisyo. Kung manarbaho pa ko, dili na nako makaabot sa inlain nga malugar sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan Since 2014, naglibot-libot nako sa Tibuok, Pilipinas o sa gawa sa nasod tungod sa akong gugma nga ang simbahang katuliko atong panalipdan, atong isabwag ang kamatuuran niini ini nga simbahan agitukod sa atong ginungso Kristo o gitayin man naman ko sa timekeeper, hangtod sa sunod nga oras o sa samang istasyon, kinang inyong ubos kayong suon, Brother Paul San Pablo Alima. Atong hatagan sa masipang palakpak ang ginoon.